Kadakuan 2. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab ni si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino ang inahan ni Jesus, miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babae, unsa may labot nato niya na? Wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudeo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo og tungod niini, didto'y gibutang nga unom katadyang bato nga sulanan og tubig. Ang matag usa ka sudlan og mga 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, pun-an ninyo og tubig ang mga tadyaw, ug ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, pagkabo niining tubiga og dad-a ngadto sa nagdumala sa kumbira. O gidala nila kini ngadto kaniya ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kung diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki o giingnan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino o kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa man ninyo idalit ang labing maayong bino? Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Cana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini si Jesus, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadtong higayuna hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa hawanan sa templo nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug gilabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis o kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamisa ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulutan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudeo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo o tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining templo ha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa 3 ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan Jesus
mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya na hinamdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini o mituo sila sa kasulatan o sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tawo. Wala kinahanglan ang sultihan pa siya ni bisan kinsa may tungod sa mga tao tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing.